Nagpahigayon ng press conference karong hapuna ang Department of Health 11 alang sa paghatag ug kasayuran kalabot sa COVID-19. Ang detalye ihatod ni Rodri Salas. Rodri? Yes, Hannah, sa pinaka-baglites karon naghimong virtual press conference sa Department of Health mahitungod aning COVID-19 nga sitwasyon din sa Davao Region or sa Visayas and Mindanao. Gani, ikalipay nga ilahang gibutyag nga wala. Isa pa lang yun ang nakumpirma ng nagpositibo na COVID-19 case din sa Davao Region. Kana ang naakaroon nakaka-confine dito sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Pero ang maong pasyente aktibo kayo o hopefully pag-abot sa iyahang results, may unta o ganang maano na sa mga bagong results niya is mas kusgan na o lagsik na kining maong pasyente. Kaya sa ilahang nakitaan karon, lagsik na ang maong pasyente o hinoon, dili pa nila kini posibleng ma-discharge sa ospital. Sangit pa dayon pa ang ginahimo ng mga lab test sa iyaha o ang iyahang medikasyon. Gani, sa pinakaulahi ng report sa Department of Health 11, sa ilahang ihap sa mga PUIs, kumbaga, diri sa Davao Region. Doon ay 54 ka mga PUIs ang naa din sa tibuok Davao Region. Naa 20 kabuok niini ang naa sa Southern Philippines Medical Center o 34 niini ang naa sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Kung ato ang kuha ng detalye niini, sa 54 kabuok, 16 kabuok ang naa sa Davao City, 8 kabuok ang sa Davao de Oro o 23 sa Davao del Norte, 2 sa Davao del Norte o 2 sa Davao de Oro. Gani, sa padayon po ng contact tracing, doon na po ay ubay-ubay na ka mga na-contact trace nila. Ilabi na kadtong usaka nag-positive sa Davao Regional Medical Center nga ilahang gina-contact trace. Doon ay 64 nga gina-contact trace nila o padayon nga nag-lihok ang Department of Health 11 kauban ang Interagency Task Force sa COVID-19 aron nga matrace ang tanan nga nakasalamuha niining mga PUIs na toong nagpositibo sa COVID-19. So mukha ng pinakauling update, gikan din sa virtual presser, Rodri Salas, para sa bayan. Dagang salamat, Rodri Salas.